kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita, makagagahong nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog, sa kabubot-on na lang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat ni Kristo nga taliabot, mahimo silang tako sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon, nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawan sa Huda o sa Israel. Niadtong higayuna, magpili akong hari nga kaliwat ni David, ug buhaton niya sa tibuok nasod, ang matarong ug husto. Inig-abot niya atong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Huda ug ang katawhan sa Jerusalem, ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang imong mga paagi o Ginoo ipadayag ka nako. Tudloi ako sa imong mga agianan. Aga ka ako diha sa imong kamatuoran ug tudloi ako. Kay ikaw ang akong Dios nga manunubos. Og nagapaabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Maayo og matarong ang Ginoo. Sa ingon niini nagapakita siya ngadto sa makasasala sa agianan. Nagatultul siya sa mapaobsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapaobsanon sa iyang agianan. Ang tanan nga dalan sa Ginoo maayo og makanunayon.
alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makighigala ang Ginoo kanila nga mahadlokon kaniya, ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Kinutlugikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaut unta nga Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tawo, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Nining paagiha, lig-uno niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan. Inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan, mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Ug karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayran naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, aduna uniyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao. Muabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog o hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia. Kay tingalig unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw. Kay maabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan,
Ingon sa usa ka litag, busa, pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo og kalig-on aron makaatubang kamo sa dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Pabilin sa pagtindog. Sa mga nahiusa kanato sa radyo ug sa live streaming ug kanatong tanan, maayong buntag ug malipayong unang adlaw, unang Domingo sa Advento. Ang una, kung gitawag nato, nga pagsaulog diha sa liturhikanhong kalendaryo. So this is a new year for the liturgical calendar of the church. Dinhi makita nato nganong dunay gitawag liturgical calendar. Ang atong liturgical calendar nahan ay sa tulo, ABC. Kini tungod sa pagpahanay sa mga pagbasa ug pagampo sa atong santos nga misa labi na aron diha nga muganoy kanato sa pagpamalandong aron mapahiluna sa atong mga kasing-kasing, sa atong hunahuna ug mugiya sa atong pagkatao ug sukdanan diha na sa atong relasyon sa Ginoo ug ngadto na sa atong isigkatao. Og niining maong unang Domingo sa Advento kita gidala sa pagpamalandong ni anang pag-abot. Advent simply means coming, pag-abot. Pero matawag nato kining maong pag-abot adunay tulok ka mga bahin. He comes in history, He comes in glory, and He comes in mystery. Mianhi siya diha sa kasaysayan, ang Dios nga nagpakatao. Ang ikaduha mo yung kita, nga nagapaabot kita ni anang iyang pagbalik. Ang iyang pagbalik, dili isip manluluwas, pero isip maghuhukom. Kung diha sa una niyang pag-anhi, muna gitawag natog Christmas, ang ikaduha niyang pagbalik, mao kana ang gitawag og parusiya o the second coming. Og ang ikatulo ni ana mo nang giingon na he comes in mystery. Nga ang iyang pag-anhi uban kanato diha sa Eucharistia o adunay duha o tulo nagkahiusa sa iyang ngalan anaa sa taliwala kanila. Kining tanan nahimong kabahin diha sa atong panaw isip mga Kristiyanos. Isip katawhan sa Dios. Busa niining upat ka mga simana o upat ka mga Domingo sa Advento. Kini matawag nga adunay duha ka mga pagbahin. The first 2 Sundays mao kanang atong pagpamalandong sa iyang ikaduhang pagbalik. Samtang ang last 2 Sundays, muna ang atong pagpamalandong ni anang una niyang pag-abot nga mao ang Pasko. So the first 2 Sundays, mao ka ng
ikaduha niyang pagbalik nga mahimayaon. Ug isip maghuhukom. Mga diha sa atong opening prayer, giingon, itugot sa mga nagtuo kanimo nga badungangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo aron sa ilang pagsugat ni Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Ang pulong diha na nga taliabot usa gayud ka-identity nato nga mga Kristiyanos. Pagsugat sa taliabot. Ang kada Kristiyano, ang kada sumusunod ni Kristo, nagalaom nga moabot siya pagbalik. This is our Christian identity. Mo natong gituhuan ang ikaduhang pagbalik ni Hesukristo. Ug kita nga mga Kristiyanos ug Katoliko, diha sa credo moingon kita, mobalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. While He comes first, diha sa gitawag nato sa history, sa kasaysayan, ngang Dios nagpakatao, isip atong manluluwas, ang iyang ikaduhang pagbalik, siya, usa ka maghuhukom. He comes as a judge. So in between ni ining unang pag-abot, ug ni anang ikaduhang pag-abot, mao di ay kini, ang gitawag, alang kanatong nagpanaw, ni ining kinabuhia, uban ni ining pagtuo, ang atong kalig-on nga gikinahanglan, aron ato pang mahimo, unsay maayo, ug unsay ipalambo. Mao nga, in between times, ni ining duha ka mga comings, the first coming and the second coming, mao nang gitawag na dayon sa mga teolohiya that the kingdom of God is already but not yet. No? Nga ang gingharian sa Dios, ana-ana, pero wala pa. Ana-ana, tungod kay siyang pagkatao, iya ka nang gisugdan. Ang gingharian sa gugma, ang gingharian sa kalinaw, ang gingharian sa kaangayan. Pero sayod kita nga it's not yet, kay kini pagahingpiton diha sa iyang ikaduhang pagbalik. Munga niining Adbento alang kanato, samtang nangandam kita sa ikaduhang pagbalik, ug nahimo usab nga pagpangandam sa Pasko, kining duha gayod ka mga bililhong hiyas ang anaa kanunay, ang pagpaabot o ang pagbantay. O paghulat o pagpaabot o ang pagbantay. Kanang paghulat, klaro kayo na nato. Kay kita daghan man kasinatian nga nagahulat. Siguro karong panahona, kanang nagahulat, siguro nagahulat kita sa atong bonus, no? Nagahulat kita sa atong Christmas gifts. No? Kana, klaro gyud kay ng mga hulat-hulat. No? In short, naghulat sa ayuda. Naghulat kita sa mga tao nga atong gituhuan nga mubalik kay Pasko, no? Sa pamilya. Siguro, ang inyong mga anak, o mga anak, ang inyong mga ginikanan. So, klaro, nato kanang paghulat. Ug uban ay anang paghulat nga malipayon ug paghulat nga malaumon.
Pero kining maong paghulat nga gitinguha kanato sa simbahan nga kabahin sa pagpangandam niining Adbento mao kanang pagbantay. Diha sa atong ebanghelyo mao kana ang pulong nga kanunay nga gidasig kanato no. Pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon no. Unya karon nagsugod na nato itong mga Christmas party no. Pero di ni gipakita kanato nga kanang pagbantay nagauban gayod ang tinguha nga mahimong andam. Og ang pagpangandam nga muumol sa atong pagkatao dili lang gyud ay katong giingon nako dili lang kanang pagbantay nga para pakitang tao. Muumol gayod sa atong pagkatao. Ug mingon pa gyud, pagbantay gayod kamo og pag-ampo. So mao nga ang pagkamabinantayon mudala kanunay kanato ngadto sa pag-ampo. Ang pagkamabinantayon mudala kanato ngadto sa mga buhat sa kaayo. Ang pagkamabinantayon muumol gayud kanato mubag-o kanato isip sumusunod ni Kristo. Mao kani ang cycle nga gipakita kanato sa simbahan nining bag-ong liturhikanhong kalendaryo diha na sa paggiyak kanato sa atong panaw isip mga magtotoo. So in that first coming, klaro nato, He comes in history. Ug mo natong gisaulog ang Christmas. But the second coming, munay giun nga magbantay kita. And with that pagbantay sa iyang second coming sa pag-abot, mo nga naninguha kita when He comes in mystery, kita sa kanunay andam. Mo nang giingon, paglig-on kamo sa inyong pagtuo. Nga makaharong, makabarog kamo at tubangan kaniya. Bunga ni ining maong panaw, diha sa atong pagbantay in mystery sa iyang pag-abot. Ana ang gitawag natog kalampusan, anaa ang kapakyasan. Now, nianang mga kasinatian, makaingon ba kita? Nga na ang Ginoo nagauban kanato. Diha sa atong tinguha sa maayong panglawas, anaa ang kasakitan, anaa ang sakit. Kita, nagpabilin bang lig-on diha sa atong pagtuo, kay kining tanan, nahimong kabahin diha sa atong pagbantay. Busa, diha na sa diwa sa pagpangandam. Dili lang di ay unta ang atong mga panimalay, atong madayan-dayanan sa mga nindot nga mga parol, Christmas trees, ug uban pa. Nga mga kabahin sa pagpangandam. Pero labaw sa tanan di ay ang pagpangandam nga mahitabo diha sa atong galamhan, sa atong sulod, sa atong kasing-kasing. Unsa man ang anaa sa atong kasing-kasing. Unsa man ang atong gipuno sa atong kasing-kasing. Ang pagdumot, ang pagkamapahitason, o ang gugma, ang pailob, ang kaayo. Mo nga, it's a choice that we have to make. O sa kapagpili nga atong pagahimuon, nga kita unta makapili sa unsay gikahimutan sa Ginoo nga mupalambo, mupalig-on
sa atong kinabuhing Kristiyano. Og mubag-o, dili lang sa atong kaugalingon, pero mubag-o usab sa atong katilingban. Palihog manindog, ato karong ipadayag ng atong buhing pagtuo. Dagato kami sa usa ka Dios ang amahan ng makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Dagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios kan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa ka kinaiya samahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo sa mga lawas, gikan ni Maria maulay nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sugo ni Poncio Pilato. Daganto siya namatay gilubong. Sa katulo ka adlaw na banhaw siya. Aron matuman ang kasulatan. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaw na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong maghahatag sa kinabuhi, nagagikan sa samahan ug sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinagi sa mga propeta. Dagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Si Kristo mianhi aron pagluwas kanato ug misaad nga siya mobalik. Magampo kita nga sa kanunay mahinangpon kitang mosugat kaniya. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, umari ka, Ginoong Hesus. Nga ang pagsaulog nato sa Adbyento, mag-abli unta sa atong mga kasing-kasing ngadto sa gugmas sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang kahayag ni Kristo mudanag sa kangit-ngit sa sala. Magampo kita sa Ginoo. Nga kining korona sa Adbyento, magpahinumdum unta kanato sa kanunay nga pagpangandam sa pagbalik ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nagantos tungod sa pisikal nga kakulian ug mga nagmasakiton sa AIDS, nga unta ilang mabate ang presensya sa Dios pinaagi sa atong suporta ug pag-amuma kanila ug madawat nila ang kadasig ug kaisog sa pagpadayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Padre Francesco Paliola ug Padre Joseph Berbes Lafleur ug Madre Ignacia del Espiritu Santo mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon nga sulod sa panahon sa Pasko, mapunuon ta kita sa kalinaw ug kalipay diya sa atong pagpaningkamot sa pagsunod sa pagtulun-an ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Sa kahilom ato'y padayag tagsa-tagsa nato ka mga pangamuyo. Ginoong Dios ang imong simbahan, malipayong nagpaabot sa manunubos, nga midanag sa among mga kasing-kasing, ug miwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan. Ibubo kanamo ang imong mga panalangin, samtang kami magdagkot sa mga kandila ni ining korona, hinaut unta ng ilang mga siga, mulamdag sa kahayag ni Kristo, diha sa among kinabuhi, hangtod sa kahangturan. Amen.
Uban sa mga pasalamat nga atong gihalad ng Santos nga misa, labi na sila nga nagasaulog silang adlaw na tawhan ug ingon man sa mga grasya nga naangkon ug diha usab sa mga panalangin nga gitinguha, labi na sila nga mga masakiton alang na sa kayuhan ug kalig-on ug sa mga nangamatay nga gihandom ug giampo. Mga igsoon, magampo kita nga kining sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo bikan siyang makamot alang sa Pagdaigmay asinan, alang sa kapuslan ug santos. Dawata og Ginoong mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulo sa among pagalaga dinhi mahimutalang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhag makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kano sa si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit dagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang way hunong nga pag-awit. Sa imong himaya usana sa kaitaasa daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitaasa. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kinig panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay kasabutan.
Ang dugo ngay ula alang kaninyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Dining pa ug matag ginugikan sa nagmantala. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tod kaymo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, ang imong katawhan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ug ako nga dili takos mong sulugoon, ug sa tanang mga pari, kanamong tanan, nga nagkahiusa sa paghalad ning santos nga misa, uban sa mga paghalad ug among mga pahanungdan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Sila nga among gihandom ning santos nga misa, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong nawong, kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya ug diha kaniya, gihatangan na kanimo makagagahom nga amahan, dihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita nga moabot unta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Hesus. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok ug kabalaka, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ang gahom mo hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Hesukristo na yun ka sa mga apostoles ug kanamo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami, sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa pag-inig sa unay. Sa mga sala. Kinimao si Jesucristo ang kodero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, di ko angay mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lang, mamaayo ako.
palihog mangluhod. Pagampo nga kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong upag sulay sa yawa. Mapaubsanong kaming nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, ibanlod sa impyerno si Satanas, uban siyang daotang mga espiritu, nga nagsuroy-suroy sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, iampo mo kami, palihog manindog. Magampo kita. Magpulos unta ka namo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaginiini kami nga nagapuyo paniining kalibutan nga lumalabay. Matudloan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langit nun og tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Og manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos ng santos nga misa, dado nato ang gugma o kalinaw ni Kristo.